Nasiplatan na po nako si Isberhil mga idol. Ato ni siyang istoryahan nga na ako'y pelikulang pagahimuon. Unya, plano mo na kung siya himuon akong aktor. Isberhil mga idol. Isberhil! Aga amigo. Asa mo ka? Ha? Asa ka? Gani mo kagikan? Nanguha di siya glaw sa kanding kuno. Kaya ang iyang kanding, sige man lang kuno kapas mo. Kaya ang tiglaw pala hubog kuno kaayo kuno. Unya karon mga idol, ako siyang istoryahan. Na nagplano kong maghimo kong pelikula. Kuan ba kining nakoy salida karong maabot nga kuan kining February ba? Kuan kining si tawagan ni salida ha. Kining love story. Karong umaabot nga February 14 na ako himuong pelikula. Ang plano nako si Isberhil mo himuon akong bida. Di mao lagi magsabot pa lagi may ukin sa among kuan ni kaya akong planuhag kuha kamong beramon migukulapo ikaw ang aktor ani kining salidaha. Unya nangita pod mi og leading. Kay dili man pwede puro laki. Ipasalida ni namo karong Valentine's Day. February 14 mahapit namang Valentine's Day. Oh, Valentine's Day mga idol si Isberhil plano lagi nako kuhaon rong story sa on February 14. Oh. Unya kining Basta dali ra na pagdrama oy kay ato i-appeal sa Viva Film nato sa kuan sa dire sa ABS-CBN lang siguro o dire sa TV5 lang ka. Basin ipagawas nila mo sa TV5 kung dili sa Channel 7. O kining nangagi ato sa di silang i-appeal. Idol. Oy, ikaw ginmoan idol. Pa-shout out na lang kuno sila mga idol kay basig busy sila sige gagot og kabilya. Kuyawan pud sila absinan sa tag-iya. Ikaw le kung sa man kontrabida ka. Pwede na title na katapusan mo tong tiguang. Ila katapusan ko tong tiguang ko no. Si Isberhil dili mo sugot sa title mga idol. Kay lain man kuno paminawon. Unsa ba ganahan title ni Isberhil Manuel Cristebe? Amo apa ni sabutan inko pisot. Kay nindot man gyud ang tanang artista magkasinabot. Kanang naikalibutan sa Valentine's Day pod. Hapit ng Valentine's Day oy. Hapit dito. Oh. Oh, ang title sa atong kuan, ang atong title sa ato ang himuong salida karon para ato ning i-intra sa TV5 siguro, di ba, sa Channel 7. So may kastorya ni mo ani atong salidang planong himuon karong February 14 umabot. Love story lang. Pwede magkakaroon lang ikatulong Diyos di Jano. Ikatulong Diyos di Jano. Naikatulog ang Diyos. Oh, ang title. Ayaw lang lahino na nato, dili na to kuan. Siguro kanila siguro nga. Aning ano na siguro ang pobreng nangindahay sa imuhang dugos. Pwede. Pwede no. Pwede. Ang pobreng nangindahay sa imong dugos. Oh, kena. Nimurasan ni Inday. Ah. Inday. Higugma ako diyutay. Pag nakauyon na si Isberhil sa title mga idol, kay ni action man siya pahiyo. Ang atong kuanog artista siguro si Migo Kulapo, ikaw, Beramon, pili kontrabida na siya. Kay butakalon mo siya naong. Kining amigo na mong usa, kontrabida lang kuno ni siya. Kay medyo butakalon man po ni siya og porma. Simple na ako rin balas costume na. Lagi. Largo pa. Ako rin balas costume na. Oh. Pulo-pulo ta, ako yung pulo dia. Doon sa Liding-lidi, kinsa kay kuhaon tong liding-lidi no? Naglibog pa mi mga idol. Kung kinsay kuhaon namong liding-lidi sa pelikula namong pagahimuon. Unya si Isberhil na ay giingon. Kana lang kuno walay ba na mga idol. Na ako yung liding-lidi dito si kuan si Turyata man to ang tinod nga niya, Turyata. Pwede to siya bro, puwak kay ngabil, puwak kay hindot kayo, labas kayo. Si Isberhil nakauyon kuno siya. Kay ang mga pula og ngabil ampay kuno niya. Unya naa siya gi istorya, dramaturgo di kuno siya sa una. Magilaw sa mong drama kami lang duha, mahimo kog laki, mahimo sa siyang babae, mahimo sa siyang laki, ako sa mahimong babae. Yakin. Kumao di ka na Isberhil. Bata. Bata pa sa hambon pa kayo, niya sweeto sa kuan mga usap-usap tingog. Ako kay Kamera. oh. Bagi mo na. Ayaw. Gidugos ko na. Ayaw. Ano ko niko. Yabot na lang lag bayo. Oh, kumayo. Tigirig. Hindot man gini magdramang na background. Kay naam ko ni abot nga nagdagkabayo mga idol. Uno nga na. Dugos ko ng babae. Kamera ko hagod. Ya. Tuog niya na. Tingin mo din. Salamat kay Kol. Hindi. Kay kung wala pagkakol. Lingon siya kuya. Ako hagi nga kung pagkababae. Uy hala, kining ilang drama ang babae gilayog day kuno niya. Ganit sa kuno kunay. Oo. Ibuhata. Paglanit unam sa to kay direct
aktor man to. Oh. Kaya nga lang katusan. Kinsa man to si Robin? Ikaw Robin ato. Ikay Robin. Oh. Puli, Nico to na mo. Oh, amigo. Nico na ko. Tinglo ka. Pagganit ko ng pistola. Nga ako mingo. Ako ramsan mo ingon ka. Oh. Pusila na, di minit ko. Abi nga na. Pusilin ko ikaw. Oh. Kanila. Pasensya na kayo mo sa tingog sa armas mga idol. Kay ang pulbura expire naman in taon. Kamao ni ka ng drama-drama, Ismael. Oh, kung pananglit badayon ni atong salida, ikaw ginakuha napili na ko nga Aktor gyud si Esmerhel ginapilian akong action star mga idol. Kay sa una sa ilang drama siya ko ni kontrabida. Di good yun mo. di ang babae kay kuan man na moingon man nga ayaw call bata pa ko call. Mana Sa una kamaogi ko nun ni siya. oh, Asa una pa man. oh pero ikaw Karon. testingin ko no nga ning acting ka gamay. Bahala na. Ano ron ka. Oh. Doon ay usa ka babae. Oh, Nga ako laki. laki ka. Doon sa muga. Gusto pa mo sila. Namugos oh. Oh, mugos. Diya na sa libon. Ang iyang gusto nga pelikula na ako no siya naibgan nga dalaga. Unya ang babae wala makauyon sa iyaha. Day nakagusto ko Sige, ni mo day. babae. Oh, bahala ka. Nakagusto ko ni mo day. Well, no. Oh, mana pa ka na. Oh, Day nakagusto. Ayaw call, wako ko gusto nimo call. Bata pa kay ko call. Taas pa kay ko pagandoy sa akong kinabuhi. Ayaw call. Ingon na ka, mamugos man suga kay nakagusto mo ka mo. Unsaon man nimo? Ako di ka musugat. Kaniya. Ano mo nung silbi baran? Oh, Ano? tiuna nimo. Oh. Oh, Nga doon naman sa usa nga aktor nga. aktor nga mo santa si mong gibuhat. Oh. Musyagit mo babae. Mo siya gyud. Oh. Kabagi ko call. Oh, Kabagi ko call. Post ko pimos na ni Ismael call. Tabang. Wala ni ako call. Wala din. Ingon na, tabang. Anam na yung tabang ko. Abot. Bay, wala na binabot ito. Oh. Hunong nga ka. Oh, anam gid. Na, hunong nga ka na. Oh. Okay, pangangod ka pagkalalaki. Oh, kana. Dili patas na imong gibuhat. Kung gusto ka, panguyabi ni si Marimar. Maana rin. Unya ang babae wala gi kuno niya buhi. Kay nakagusto gid siya lagi. Nangyawat in taon nga makatilaw siya tangigi. Kalingawan. Bulan sige. ka pistola. Lanit. Oh. Gusto rin ka nga. Bunuta ka na imong pistola. Kaya ako sa nimbunuto na ako ah. Pagpuna ka. Unhan mo na. Butom din ako. Unya karon kay naunhan man gid kuno siya. Kay dili man kuno siya ang bida. Alam na. Kay Col, kay mula pa ka mo abot Col. Siguro, nakuha na ni nga ako ang pagkapapay. Col, ato pa kay Surya Col. Virgin pa ko. Si Esmerhel sa pelikula nila sa una, pwerteg yung palpaka. Naglaway in town siya kay ang babae virgin pa.